Kaming balaan ka manan namo nga Dios Lord, thank you kayo nining balaan nga adlaw kay mong gihatag ani kanamo Ginoo Lord God. Salamat kayo Lord God nga kami Lord nagatigom na usab niini nga adlaw Ginoo. Nga aron magpasidungog maghimaya nga na sa mong buhay pangalan Ginoo Lord God. Dalaygon ka gayud Ginoo sa kanunay sa mong tagsa-tagsa kinabuhi Lord God. Salamat kayo Lord nga karon Ginoo magtigom nga imong katawan Ginoo nga inubanan Ginoo sa mong balaan nga dugo Ginoo tinabunan kini Lord God. Lord magasugod kami Ginoo inubanan ng kalipay Ginoo nga ikaw gayud Ginoo maghari karong adlaw Ginoo ikaw magahikap sa mong tagsa kasing-kasing Ginoo nga mahimong kining busog kay Ginoo nga kami magagawa sa nga simbahan Lord taguni kami karon nga magasugod sa imong mga bulaton Ginoo Lord God aron ikaw mahimaya Ginoo. Salamat sa imong pagkamaya ikaw mga bless ka namo sa ministerial staff Ginoo sa imong giasen Ginoo Lord God ikaw hatag og tagsa-tagsa Ginoo pagiya Ginoo kaalam Ginoo laban na gayud Ginoo sa magpatpat nga nas mong pulo Ginoo. Dalayon ka gayud sa kanunay Ginoo. Kanimo lamang kami magasalig ug magasampit Ginoo. In the name of Jesus, may the name amen. Hallelujah! Hallelujah Lord! Hallelujah! Halina't sama-sama purihin natin ang ating Diyos. Hallelujah! Ang gabi ko na itong mga kabuk, ang mga tigil sa pagsayaw sa tuluwi ng Diyos. Halina't sama-sama. Halina't sama-sama.
iyong kamay, taas at ikaw ay lahat ay masabi, Diyos ay buhay. Halina't sama-sama, halina't sama-sama, purihin natin siya. Halina't sama-sama, sama-sama, awitan natin siya. Palakpak, iyong kamay, taas at ikaw ay lahat ay masabi, Diyos ay buhay. Sa mga sa bahalin at sama-sama, halina't sama-sama, purihin natin siya, halina't sama-sama, awitan natin siya. Palakpak, palakpak ang iyong kamay, itaas at ikaw ay lahat ay masabi, Diyos ay buhay. Hallelujah, purihin ang Diyos, purihin ang Diyos sa kabutihan niya, purihin ang Diyos pagkat siya'y mabuti, purihin ang Diyos sa kabutihan niya, purihin ang ngalan niya, purihin ang Diyos, purihin ang Diyos sa kabutihan niya, purihin ang Diyos pagkat siya'y mabuti, purihin ang Diyos sa kabutihan niya, purihin ang ngalan niya. Kahanga-hanga, kahanga, gawili-wili, sambahin ang ngalan niya. Kahanga-hanga, hanga, gawili-wili, nasambahin ang ngalan niya. Oh, hallelujah, purihin ang Diyos sa kabutihan niya. Hallelujah, siya'y mabuti, purihin ang Diyos sa kabutihan niya, purihin ang ngalan niya. Kahanga-hanga, Diyos, gawili-wili, sambahin ang ngalan niya. Kahanga-hanga, hanga, gawili-wili, nasambahin ang ngalan niya. Oh, hallelujah, purihin ang Diyos sa kabutihan niya. Yes, hallelujah, purihin ang Diyos sa kanyang kabutihan, purihin ang Diyos sa kabutihan niya, purihin ang ngalan niya, purihin ang ngalan niya, purihin ang ngalan niya, purihin ang ngalan niya. Yes, hallelujah, purihin ka, O Diyos, hallelujah, magpakailanman. Ikaw ay aming pupurihin, O Diyos, hallelujah. Tungod kay ikaw lamang ang Diyos, o wala na ilaing na Diyos na sama kanimo. Diyos nga makapangyarihan sa lahat. Hallelujah. Diyos nga milagroso. Imong giayo nimo Ginoo nga mong mga balatian. Gamhanan ka nga Diyos, o wala imposible diha kanimo. Hallelujah, busa Lord, magadaig kami magapasalamat kanimo. Dahil kuno pasidunggan ka namo, Diyos, tungod kay maayo kay ka nga Diyos. Hallelujah, wala gyud nimo kami pasagdi, Ginoo. Ikaw kanunay nagatiman ka namo matag adlaw. Hallelujah. Oh, we worship you, Lord. We magnify your name. Continue to worship God. People of the Lord, hallelujah. Hallelujah. Dahil ka karoon ang imong Diyos, ang atong Diyos. Hallelujah. Takos siya sa itong mga pagdaya. Kay buti-buti mong Panginoon, wala kang katulad, O Diyos. Yes, Lord, maayagay ka nga Diyos sa mga kinabuhi. Kay buti-buti mo, Panginoon. Yes, hallelujah.
Hallelujah. Sa lahat ng oras at sa bawat araw, ika'y laging tapat kung magmahal. Ang iyong gawa ay mapawalang hanggan. Kay buti-buti mo, kay buti mo. Yes, hallelujah. Itong inisulti sa tungkuhin ng Diyos. Come on, church, hallelujah. Sa lahat ng oras at sa bawat araw, ika'y laging tapat kung magmahal. Ang iyong gawa ay mapawalang hanggan. Pinupuri ka namin ng Diyos. Pinupuri, sinasamba kita. Dakilang Diyos, dakilang Diyos at Panginoon. Tunay na ika'y walang katulad. Yes, Lord. Tunay na ika'y di magbabago. Mabuti ang Diyos, siya sa atin ay nagmamahal. Sa mga usapan kay buti-buti mo, kay buti-buti mo. Yes, Lord, kay buti-buti mo, Panginoon. Sa lahat ng oras at sa bawat araw, ika'y laging tapat kung magmahal. Ang iyong gawa'y mapawalang hanggan. Pinupuri ka namin, O Diyos. Puri, sinasamba kita. Dakilang Diyos at Panginoon. Tunay na ika'y walang katulad. Tunay na ika'y di magbabago. Mabuti ang Diyos, siya sa atin ay nagmamahal. Pinupuri ka namin, pinupuri, sinasamba kita. Dakilang Diyos at Panginoon. Tunay na ika'y walang katulad. Tunay na ika'y di magbabago. Mabuti ang Diyos, siya sa atin ay nagmamahal. Mabuti ang Diyos, siya sa atin ay nagmamahal. Mabuti ang Diyos, siya sa atin ay nagmamahal. Yes, kay buti mo. Oh, hallelujah. Pagkamainin mo, Diyos, pagkabutan mo. Hallelujah. Pupurihin ka, O Diyos. Ikaw ang tunay na Diyos. Hallelujah. Tinuod gayud ka nga Diyos. Buhi o tinuod ka nga Diyos. Hallelujah. Yes, Lord. Hallelujah. Oh, bless your name, O God. Pupurihin ka, O Diyos.
samba. Kaluwalhatian, buong karangalan, kapangyarihan mo'y walang katulad. Yes, Lord, hallelujah. Pupurihin ka, O Diyos. Ang tanging alay ko ay pagsamba. Kaluwalhatian, buong karangalan, kapangyarihan mo'y walang katulad. Ikaw ang tunay na Diyos, ika'y walang katulad. Ika'y nag-isa, ikaw lamang, wala nang iba. Ang aming awit, dinggin ang aming tinig, isisigaw sa buong mundo, isisigaw, isisigaw sa buong mundo, isisigaw, isisigaw sa buong mundo ang karangalan mo. Yes, hallelujah. Pupurihin ka, O Diyos. Yes, hallelujah. Pinupuri ka namin, O Diyos. Ingalay ko ay pagsamba. Kaluwalhatian, buong karangalan, kapangyarihan mo'y walang katulad. Ikaw ang tunay na Diyos, ika'y walang katulad. Ika'y nag-isa, ikaw lamang, wala nang iba. Sa'yo ang aming awit, dinggin ang aming tinig, isisigaw sa buong mundo, isisigaw, isisigaw sa buong mundo, isisigaw sa buong mundo. Ikaw ang tunay na Diyos, ika'y walang katulad. Yes, hallelujah. Ikaw lamang, wala nang iba. Yes, Lord, wala nang iba. Ang aming awit, dinggin ang aming tinig, isisigaw sa buong mundo, isisigaw, isisigaw sa buong mundo, isisigaw, isisigaw sa buong mundo. Ikaw ang tunay na Diyos. Yes, hallelujah. Ikaw ang tunay na Diyos. Hallelujah. Kati ato karon ug sa walay katapusan. Ikaw ang Diyos sa Israel, ang Diyos ni Abraham, ni Jacob, ni Isaac. Hallelujah. Ang Diyos ni Elijah. Ug ikaw ang among Diyos karon, nagpabilin kang buhi nga Diyos, nagpabilin kang gamhanan nga Diyos. Hallelujah. Hallelujah, Lord. Takos ka sa mga pagdaig sa imong mga katawan, O Diyos.
imong gihatag kanamo Ginoo. Nga niya kami nakadayeg sa imong buhi nimo nga pangalan. Salamat sa bagong kusog. Imong girinyo nga mong kusog Ginoo. Salamat Ginoo sa gininhawa imong gihatag kanamo. Aniya kami o Dios buhi madinaugod o malipayon nga magaday kanimo o magapangalagad kanimo. Salamat kayo Ginoo sa kinabuhi mong gihatag kanamo. Samtang aduna kami kinabuhi kusog o Dios, kami mo alagad mo daig diha kanimo. Salamat Amahan sa dako nga pribilehiyo nga mong gihatag kanamo karon. Nga diha kami madinaugod nga nagaday kanimo, nagapangalagad kanimo. Tungod kaya kami na dako naganaw nga ikaw ang Dios nga pugiyong gamahanan o Dios nga magabalik karon sa pagkuha sa imong mga katawhan. Salamat o Dios, gilauman na mo o gituuhan na mo ang imong pulong. Buhi kayo na imong pulong o Dios. Hallelujah. Bisan pa man karon sa mga pulong nga ipanayag nimo o Dios, pinagi sa imong alagad. Amo kining hugdan o Dios. Salamat sa imong pagtudlo kanamo pinagi sa imong pulong. Pagpahinumdum kanamo pinagi sa imong pulong. Aron kami masangkapan ng imong matag-usan imong mga katawhan. Salamat o Dios. Ikaw o Dios magapamuhan pa sa among matag-usan nga kinabuhi. Dalay mong kamahan sa walay katapusan. All the glory, praises, adoration belongs to you in the mighty name of Jesus Christ of Nazareth. Ang tanan magaingon og amen. Hallelujah. Praise God. Hallelujah. To God be the glory. Praise God. Makalingkod na ang tanan. We are blessed. Amen. Amen. Kasi na palanginan sa mga lawit ito. Masangit to praise the Lord. Praise the Lord. Kita yung tanan no. Kaya maayon na itong buhay nga Diyos. Amen. Kaya maayon na itong buhay nga Diyos. So, daghan dito nga madina ugon karon. Amen. Amen. So, isa na po ko sa madina ugon no. Kay nakasimba na punta. Nakutapok na punta. O karon ako ang part is mga pagkuha sa itong mga buhing testimony. Amen? Amen. Ako po, di po na ako kawango ng pagpasalamat sa itong buong Diyos kay maayo siya sa ako ang kinabuhi. Labi na karon nga kanang nindot ka tanawon ba nga mga Kristohan na nagkanang murag ko sabi ito kay dagway kanang 6 mile. Ano ba? So, malipayon kayo. Ano ginang kinabuhi sa Kristohan? Malipayon. Dili, negative ang ginahon na bawal ang sad. Dapat happy-happy lang. Kita, pasalamat ko sa tumboy nga Diyos. Kaya tayo siya sa mga kinabuhi. Isa na karoon nga, si Papa, siya yung gi-maintain nga, nakaani na yun, no? Nakaani na siya nga, wala ka ng pagpamina sa mga balita, no? Pulo sa tumbuhi nga Diyos og ang kay wala man si pastor diri na siya gitahasan akong ipaila-ila siya ang pinakauna akong na amigo na best friend diri sa simbahan since 2018 pa manata 2019 so mag 2 years na po mo ang unsa diay friendship kay siya kanang kanon na gid mi uban ani hasami kung asami invite to kami duha mag-uban mo na maalaan mi kuyab kay sige ra uban manang karon ako'y pailayla siya mo siya pinaka maambungan butan o pinakusgan nga youth vice president diri si Kuya Christian Fulion. Welcome. Praise God. Maayong buntag mga igsoon. Magkulbaan ako gamay. Lahi man ko sa prayer meeting ko kay gamay ra. But anyway, praise God. God is good all the time. Amen? So mga igsoon, talay ko ng buhay ng Diyos sa walang katapusan. So God is good. All the time.
And all the time. Amen. God is good all the time jud mga igsoon. Kinsay andam na maminaw sa pulong, sa labas na pulong sa tumbuhi nga Dios. Amen. Asayod ko nga ang tanan walay tumong, walay katuyuan nganong mianhi ka diri. Kay tungod nabati nimo ang tingog sa Ginoo ug naminaw ka nga ikaw musimba kay karong adlaw, Domingo adlaw niya. Amen. So mga igsoon, gipunta diya mag-adto sa atong pulong. So atong iduko sa atong ulo atong ipiyong atong mata. Labing halang doon ang gamahanan ng mga Diyos, Lord. Salamat kay Ginoo, Lord. Nini mata magabuntagon. Di mo pa kami gipamata, Ginoo, Lord. Kitagaan mo nimo, Ginoo, Lord. Ang maayong panglawas, Ginoo, Lord. Uban, Ginoo, Lord. Sa pag-abot namo, diining napita na safe and sound, Father. Lord, salamat kayo uban sa mga kauban ng Ginoo, Lord. Nga nagpadulong padriya, Ginoo, Lord. May plano mo ato diri. Salamat kay Ginoo, Lord. Na ikaw kay Ginoo, Lord, magka-protection. Ginoo, Lord, nga kanila, Ginoo, Lord. Salamat kay Ginoo, Lord, bisan pa sa mga katawhan nimo, Ginoo, Lord, nga gipadala niining dapita karon, Lord. Ikaw magapamuhat silang kasing-kasing unahuna, Ginoo, Lord. Salamat kay bisan pa sa mga pulong, Lord. Salamat kay Ginoo, Lord, nga ikaw Ginoo, Lord. Maoy magatabang ang ikanako, Lord. Ikaw magahataw giya langit mong kaalam mo kay hibalo, Ginoo, Lord. Kitungod, Lord, I am nothing, Lord, without you, Father God, Lord. Wala gid kami mahimo, Lord, kung wala ang imong tabang, Ginoo, Lord. Usa, Ginoo, Lord, panalangin mo mga pulong, Ginoo, Lord. Sa matag litok sa kong abil, Ginoo, Lord, imong tingog ang madungog, Lord, because I am just your instrument, Father God, Lord. Usa lamang ako, Ginoo, Lord, kabutang, Ginoo, Lord, nga imong galamiton, Ginoo, Lord Jesus. Butang nga mahanaw, Ginoo, Lord. That is why, Lord, salamat kay Ginoo, Lord. Gamita ko, Ginoo, Lord, karon kakabuntagon, Ginoo, Lord. Bala Espiritu, ikaw magapamuhat ng dapita. Buwan sa kaaway, Lord, ang ginhingin lang sa pangalan ni Jesus, in Jesus' name. Muhawa ka din dapita. Hallelujah, hallelujah. Salamat, Ginoo, Lord, sa pagabuhaton sa matag sa kinabuhi. Bless your word, Father God. Bless us, Father God, nga magapamati niini. Dalaygon ka sa walay katapusan sa pangalan ni Jesus. Amen. Amen. Praise God. So, salamat kayo diya sa itong MC, no. Grabe kayo. Yes, dugay na kami magkuyog-kuyog anik kay dito mi sa Facebook na po nagkailaan eh. No, grabe kayo ang plano sa Ginoo, maigsoon nga dili gyud nato matupad iyang plano. Amen nga hangtod karon nga naguban gyapon ni Desiree nga nangalagad sa tumbuhi nga Dios. Amen. Muna nga grabe gid ang kaayo sa tumbuhi nga Dios. Amen. So maigsoon diri ata sa pulong sa tumbuhi nga Dios. So atong tema karon mga igsoon, 5 beautiful and amazing scenes created by God. Again, 5 ka manindot nga sense nga gihimo sa tumbuhi nga Dios. Amen. So mga igsoon, nasayad ko nga kamo sa niyang una-una, kung mo'y tag sense, kabalog yun mo. Amen? Amen? So, my son, mag-isgot ta karon o mga 5 beautiful and amazing scenes created by God. Pag mo'y taganig mga son, nga gihimo sa Ginoo, maayod na. Amen? Maayod yun na mga son. Nga, dili nga ito'y kapangutana, nga anong mang dili siya kanang perfecto. Sampo na lang, anong libat man siya, Brother C? Kay tungod, na iplano ang Ginoo. Amen. Yan ang bungiwan siya, Brother C. All things work together for good. Amen. Muna mga igsoon, nga mag-isgot ta karon sa 5 ka mga sense nga gihatag ani kanato sa tumbuhi nga Dios. Amen. Ang Ginoo magapanalangin sa mga pulong. So, una mga igsoon, eyes. Sa Bisaya, mata. Sa Tagalog, mata gihapon. Amen, mga igsoon. Ang atong mata, mga igsoon, gibuhat din sa Ginoo, mga igsoon. Wala gilay nagbuhat ani. Kung dili Ginoo,
Amen. Matod pa sa itong tema, 5 beautiful, amazing scenes created by God. Una-una, eyes, my son. Amen. So, my son, ang mata na ito, my son, klaro yun kayong tanang mabutang. Amen. Except sa dili makita. Amen. Muna itong mata in physical. Amen. So, diya sa mga Salmo 66, versikulo 5, atong pagbabasahan ng song. Psalms 66, verse 5. Isa nakauna diya. Palihog lang kung tingin basahan. 5, no? 66, 5. Ngari ka mo og tanawa ang gibuhat sa Dios, ang katingalahan niya mga buhat taliwala sa katawhan. Amen, Manson. Salmo 66, versikulo 5. Ngari ka mo tanawang gibuhat sa Dios, ang katingalahan niyang mga buhat taliwala sa katawhan. Amen, Manson. Wala din tayo laing tanawon kung dili ang maayong buhat sa tumbuhin nga Dios. Amen. Daw sama kaniya to ato mga katigulangan ngana sa mga ngana nga nabihag, no, ngana ni kanhing parao. Amen. Ang iyang gibuhat, no, iyang gihatagan niyo kagawasan, gipaling kawas niya sa Ehipto. Amen. Muli na akong tanawon mga son, no, dili lang kana kayong maayo niya gibuhat, kung dili yung kinabuhi igsuon, maayo mong panlawas. Amen. Tanawa igsuon, maayo mong panlawas. Wala ka sa kakuyaw karon bisan pag na COVID-19, wala nakapenetrate sa COVID-19 sa mga. Amen. Muna may son, nga tanawa na to, maayong buhat sa tumbuhin ng Diyos. No, mubasa ta driya sa Mateo kapitulo 6 versikulo 22 ngadto sa 23. Matthew 6, verse 22 and 23. So, nag-ingon rin ang pulong ng son. So, ingon rin ang pulong ng son. Ang mata mao'y suga sa lawas. Kung maayo ang imong mata, malukob sa kahayag ang tibok mong lawas. Amen. Apan kung dautan ang imong mata, malukob sa kangit-ngit ang imong lawas. Busa, kung ang kahayag nga anak kanimo kangit-ngit di ay, unsa lang kaha ang imong kangit-ngit. Amen. May son, klaro kayo may son, ang mata mao'y suga sa lawas. Amen. So mao-gyud tayo ni igsoon ang kumpas na to, o kumbaga aron nga dili ta mga masyod sa libaon. Amen. Watay mata, importante ito paingon, disgrasya permente. Amen. Muna may son, pasalamat sa Ginoo kay doon na kay perfecto nga mata. Amen. Muna may son, nga kinahanglan wala tayo laing tanawan kundili ang maayo o katingalahan nga buhat sa atong Dios nga langdon. Amen. Mga igsoon, wala kitay lain nga tan-awon kundili ang maayo o katingalahan nga buhat sa atong Dios nga halangdon. Amen. Kay tungod matud pa sa pulo ang mata mo ay suga sa lawas. Kinahanglan maglantaw ta atong itutok atong mata nga sa maayong buhat sa atong Ginoong Hesukristo. Amen. Sa unsang pagi igsoon, kay dili naman nato makita atong Ginoong Hesukristo, magbasa kag Biblia. Amen. Imong mata, ibasa Biblia. Aron mahimaya siya. Amen. Kay buhatan kang mata, dili lang kay aron nga ipagamit mo sa kalibutan nun. Kung dili, ibasa ng Biblia. Kung matanaw ka, siyang makaibulungan nga buhat. Amen. So, mga son, nag-ingon usab diya sa Mateo kapitulo 18, versikulo 9. So, kanay mga son,
Ingon rin Maigsoon, Matthew chapter 18 verse 9. O kung ang imong mata makaangin kanimo sa pagpakasala, lugita kini og ilabay. Mas maayo pa nga mosulod ka sa kinabuhing dayon nga usaray mata kaysa kumplito kag mata apan itambog ka sa kalayo sa impyerno. Amen. Matod pa sa pulong igsoon, klaro tataw kay igsoon. Amen. Nga kung ang imong mata makaangin kanimo sa pagpakasala, lugita kini. Amen. Lugita kini. This is a literal nga ipalugit yun sa Ginoo sa imuha. Kung sige ra ka tan-aw sa mga dautan. Amen. Kung imong mata paggamit nimo sa kalibutan, lihok sa kalibutan. Amen. Istorya sa kalibutan. Amen. Tanan nga ulabot sa kalibutan. Amen. Maigsoon ang giingon rin maigsoon. O kung ang imong mata makaangin kanimo sa pagpakasala, lugita kini og ilabay. Amen. Gali usa pa diri sa unahan. Mas maayo pa nga mosulod ka sa kinabuhing dayon nga usaray mata. Amen, maigsoon. Daw sa ato pa kinahanglan kay gibuhat man ni sa atong Ginoo. Amen. Itagaan kag mata nga perpekto. Amen. Gawa sa mga masanag na. Amen. Gawa sa nga dili na makaklaro. Amen. Itagaan kag mata igsoon. Aron nga mulantaw ka sa maayong buhat sa atong buhing Dios. Amen. Aron nga tan-awon nimo ang mga maayo niya nga gipambuhat sukad pa kaniadto hangtod karon sa imong kinabuhi. Amen. Muna mga igsoon na klaro kayang pulong no nga ipaggamit nato atong mata alang sa kahimayang sa atong buhi nga Dios. Amen. See things to the glory of God. Amen. See things to the glory of God, mga igsoon. No? Apailas, mga igsoon, sa Hebrehanon, Kapitulo 12, versikulo 2. Amen. Praise God. Apa mo diya? Amen. Hebrehanon, Kapitulo 12, versikulo 2. Itutok ta ang atong mata ngadto kang Hesus nga mao'y gisandigan sa atong pagtuo ug tighingpit niini. Wala siya mosibog bisan pa sa iyang pag-anto sa krus. Ug wala niya igsapayan ang kaulaw sa pagpakamatay dito sa krus tungod sa kalipay nga madawat niya ug naglingkod siya sa tuo nga trono sa Dios. Amen. Maigsoon, mas muna ko pabasa Hebrehanon 12:2. Itutok ta ang atong mga mata ngadto kang Hesus. Amen. Daw sa ato pa maigsoon kasi may naghimo sa imuha nga na-ragid nimo kaniya. Itugyan ang imong mata. Amen. Amen. Kumbaga, dili mali nga mamuhat ka ng kalibutan na. Pero piliya ang maayo maigsoon. Kay matod pa sa atong tema, maigsoon, 5 beautiful and amazing seas created by God. Gi-create na sa Ginoo maigsoon. Wala na nimo gipalit o gitapak. Amen. Gawa sa itong palit na gitapak. Amen. Kaya dili na gyud na akuan, dili na gyud na siya kanang kuan sa Ginoo. Amen. Kaya iyahan naman ang artificial. Amen. Kung baga, ilahan na gyud ang artificial. Amen. Praise God. Hallelujah. Salamat sa kanyo. Maigsoon, klaro kay maigsoon, itutok ta nga itong mga mata ngadto kang Hesus. Amen. Kinahanglan nga atong mata ilantaw lagi nato sa tumbuhi nga Dios. Kay nganong siya man ang gingon sa pulong maigsoon nga siya atong tanawon nga itutok. Amen. Nganong siya man katungod siya man ang perfecto nga example. Amen. Kung mubasa ka sa pulong niya maigsoon, kay literal kung mong tutukan sa Jesus Christ, mabuing na lang kang pangita diya, di yun ang imong hitaan. Amen. Pero kung atuan mo ang pulong sa Ginoo nga mo ang Biblia igsoon,
Kung itutok nimo ang mata, mulantaw ka nga nasa mga maayo niyang buhat. Mas bunako, sukat ka ni agtuok hangtod karon. Amen. Ang imong kinabuhi mahimong magmalampuson. Amen, my son. Kay tungod siya ang atong, kung siya ang atong tutukan, diya kaniya may son naghanta o benepisyo nga maangkon. Usa na diya kinabuhi walay katapusan. Amen, my son. Amen. So, my son, muna siya ang mata. Amen. See things to the glory of God. Amen. My son, 5. Isa na siya sa mga manindot nga sins nga gihimo sa tumbuhin nga Dios. Amen. So, my son, atong mata, dili nato ipalabi o gamit sa kalibutan. Amen. Dili nato ipalabi o gamit sa kalibutan nun, mga butang nga mahanaw lamang. Amen. Kundi atong itutok sa mga butang nga makapalipay ka nato labaw na sa atong Ginoo Jesucristo. Amen. See things to the glory of God. Amen. Son, ikaduha, ilong. Nose, my son. Say wala ilong dire. Amen. Nasayon ko ang tanan na aging ilong. No, doon na lang di bagiti sa ilong. Amen. Adun na torko, adun na po'y kuan. Banig. Amen. Wala po'y giingon para sa kalimutan nun. Adun na po'y palwa. Amen. Oh, wala ko na pa na kuha na siya. Illustrate lang na siya. Ilang mukha sa ko kay Brother Sikay. Illustrate lang doon siya. Pasayloan lang ko. Amen. So, may soul, mag-isgot ang ilong. Amen. Kung sa'yo po sa ilong. Siyempre, simhot, literal lang. Simhot yun. Amen. Smell things to the glory of God, my soul. Amen. So, my son, yung na sa Episo, Kapitulo 5, versikulo 2. Alam ko basa. Episo, Kapitulo 5, versikulo 2. Magkinabuhi ka mo diya sa gugma sama nga gihugma kita ni Kristo. Ug gitugyan ang iyang kinabuhi alam kanato sama sa mahumot nga halad sinunog na makapahimot sa Dios. Amen, mga igsoon. Greta maghanday sa mga igsoon sa mahumot nga halad na sinunog nga makapahimuot sa Dios. Amen. Mga igsoon, kinahanglan dry ang atong kinabuhi mahumot nga nasa tumbuhi ng Dios. Amen. Kinahanglan nga mahumot diya sa atubangan sa tumbuhi ng Dios. Himatod pa sa pulong son, magkinabuhi ka mo diya sa gugma sama nga gigugma kita ni Kristo daw sa tupa. Kung wala ka na kinabuhi sa gugma son, if your heart is fully of hatred, asa ka karon at puyo igsoon, masayo na ka na. Kabalo na ka mo tubag ana igsoon. Kay dili man sa Ginoo, sabla. Amen. Magsoon. Gani, sa unahan magsoon, nagigong makita ni Kristo, gitugyan, ang iyang kinabuhi, ala ka na itong magsoon. Amen. Dahil sa ito pa, kinili ang pagtugyan na itong magsoon, makahatag din humot sa tunggoy ng Diyos. Amen. Sama ito mapagdaig. Diba? Naikanta. Nga dawatan mo mapagdaig. Ingon sa mahumot ng insenso. Mga igsoon. Amen. Ang labaw na igsoon nga may mong humot ng insenso. Imong kinabuhi. Amen. Nga gibangko sa tumbuhi ng Diyos. Amen, my son. So, my son, driyata sa 2 Corinthians chapter 2 verse 15. Second Corinthians chapter 2 verse 15. My son,
atong masahon ng pulong. Kay sama kita sa alimyon sa insenso nga gisunog ni Kristo alang sa Dios. Mga limyon kini ngadto sa mga linuwas ug niadtong nangalaglag. Amen. Igsuon. This is not a literal nose nga atong gistutan karon. Amen. Kaya ang ilong na gid na siya. Amen. Kung paluwa imong ilong, paluwa na gid ang ilong. Amen. Kung turko imong ilong, turko na gid ang ilong. Amen. So my son, this is not a literal na nose atong isgutan. Ang ilong sa purpose aron makasimot. Amen. Muna my son. Kung simuto nimo baho o umot. Siyempre umot. Amen. Kasabay ka na mo simuto ko to. Sige na we. Kinsay ka na. Musimot o aso sa kanang kuan. Kanang aso sa tambutso. Siyempre wala yun. Kinsay ka na musimot o katol. Wala yun ison. Muna nga. Musimot yun ta. O kanang maayo simuton. Amen. Kaya nasay kita nga wala ayo simuton. Makadaot yun. Amen. Literal makadaot. Bisan himungot isuon. Makasakit ng tiyan. Amen. Muna kung mamutot ta. Mapalayo kita sa tagang tao. Amen. Aron nga dili lang kay mandali ka nga. Di kay bilang pahungaw. Amen. Maysoon. Amen na. Saglit makistuhan naman tang batong tawag na ayaw mga tasan. Amen. Mungutot kagawas yun ka. Dili ka diya sa nagtapok. Amen. Amen ba my son? Amen. So my son. No, nga magkinabuhi ka mo diya. Amen. Kinahanglan nga magkinabuhi yun ta. Amen. Magkinabuhi ta nga mahumot diya sa itong buhi nga Diyos. Amen. Kinahanglan nga itong kinabuhi kahimutan. Matong pa rin sa pulong my son. Sa 2 Corinthians chapter 2 verse 15 may son. Kasama kita sa limyon sa insenso. Kung magisgot ang insenso may son, humot ni siya mahalal. Kaniya to. Amen. Ambot laog na pa ba'y mga insenso karon nga ginabuhat. Amen. So may son, mga limyon kiningat to sa mga linuwas o ni atong mga laglag. Kinahanglan yun mga son nga mahimo kang humot. Amen. Maayo nga humot, dili daw tang humot, iksora, dili daw tang pahumot. Amen. Wala man siguro pahumot nga daw tang. Amen. So my son, kinahanglan yun atong kinabuhi humot. Amen. Kaya mong kinabuhi gani humot. Yung literal na to, kung nag-perfume kag pahumot, labi na sa mga batanon, dulo na dyan cheeks. Aminin. Amen. Bisan kinsa, kani mga tatay dire ni agi magibatanon ay ingna di mo pahumot, di ba? Ayaw ingna nga dili mo magpahumot aron di mo doon og chicks. Amen. So my son, ang pahumot makadali. Kinahanglan kita pahumot nga makadali. Maayo nga pahumot. Amen. Ay kung maayo ka nga pahumot, diya sa imong amigo, sa imong higala, sa imong silingan, o sa diya ba sa inyong katilingban, o sa gingon sa pulong igsoon, o sa gingon sa pulong igsoon. Sa mga limyon kiningat to sa mga linuwas o niya itong nangalaglag. Amen? Nasa ito pa kung humot ka, ngayon nasa tumbuhin ang Diyos may son, gamiton ka niya, kaya ron nga ka ng tao nga nangalaglag. Amen? Nagyatak sa sala, mahimong humot po nga nasa yung matabangan. Amen. Muna may son nga kinahanglan atong kinabuhi mahimong sama sa mahumot nga insenso. Amen. Aron nga dawaton sa atong Ginoo. Amen, my son. Amen. Apa mo niya? Amen. So my son, praise God. Hallelujah. Salamat sa pulong sa Diyos. Ikatulo, my son. Hands or kamot. Amen. 5 beautiful and amazing scenes created by God. Number 3, hands o kamot, my son. Literal nga kamot, my son. Amen. Kamot. Touch others to the glory of God. Amen. Touch others. Amen. Dili pa sa bolikson nga. Oy, di ko makasagino. Son, touch
pinaagi sa malumo. Amen. Nga pag-touch ni mga anak kaniya. Basahan na to ang Mateo Kapitulo 8, versikulo 3. Mateo Kapitulo 8, versikulo 3. Gihigap siya ni Jesus ug ingnan, gusto ko maayo ka. Og diha-diha nayo siya. Amen, my son. Mateo Kapitulo 8, versikulo 3. Gihigap siya ni Jesus ug giingnan, gusto ko mamaayo ka. Og diha-diha naayo siya. Amen, mga igsoon. Kinahanglan din ni atong kamot mamuhay din ug maayo. Amen, dili na to gamiton sa dautan. Amen. Matod pa ganiya sa atong isgutan. Kung ang Ginoo gani nagbuhat, maayo gyud na. Amen. Ug kung sa ito mo, ala sa maayo katuyuan. Amen. Ang Ginoo dili mo buhat ana aron lang nga madaot ka. Amen. Aron lang nga saan mo guba nas mong kinabuhi. Amen. Napagibuhat diriya sa Ginoo igsoon nga makaingon ba nga nagmahay mo ko sa Ginoo nga gibahatag ako kamot. Naabagri. Nasayod ko nga wala. Amen. Kaya kamot lagi gibuhat yun na sa Ginoo alang siyang katuyuan, maayong katuyuan. That is why manigsoon kinahanglan dahil atong kamot atong gamiton for His glory. Amen. Sa unsang pamagi, sa pagdaig kaniya igsoon. Amen. Palakpak igsoon. Amen. O palakpak na sa atong buhay nga Diyos. Amen. Labi na sa mga pagdaig ng igsoon. Sama sa gitestify dito sa kaubanan na mga sa Mako. Nga sa dede mga praise and worship datang igsoon. Atong yan ala to ang ulo sa yawa magsono. Amen mo na magsono. Kung magdaig igsoon, ayaw pang luya-luya. Kusgan pakpak aron imong ang yawa igsoon. Mukuratil og dagan kay log nga mapiit siya sa imong duha ka kamot. Amen. Muna mo igsoon. Kung mudaig ka magsoon, kinahanglan nga pakpak yun magsoon ay luya-luya igsoon kay siguro kung atong ikuan yung tamping-tamping lang tamping-tamping lang pero gani ka na magsoon ana-ana mo dyan magsoon ang yawa igsoon mudagan igsoon. Amen. Muna magsoon. Praise God. Hallelujah. Glory to Jesus. Amen, my son. Muna, my son, ang pulong diri my son, no? Nga, gihikap siya ni Jesus o giingnan, gusto ko mamaayo ka. Ison, atong gamiton, alang sa maayong katuyuan. Amen. Alang sa maayo o makapahimuot sa atong Diyos nga halang doon. Kaya siya may nagbuhat ini para ni sa iya. Dili ni para sa kalibutan. Amen. Normal lang magtrabaho ka. Amen. So magtrabaho ka legal. E maayo man na. Ayaw magtrabaho illegal. Kaya legal mo kinabuhi 50-50 yun igsoon. Amen. So kaya itong kamot, dagan yun din ko ang kamot igsoon ko. Ato isgutan ang kamot. Taas kayo na siya. Amen. Motanong. Amen. Ang kamot. Maugyoy. Gapamuhat. Literal na to. Maugi kapamuhat. Muna nga nangutan ako ganiya. Kisa may nakaingon sa Ginoo nga nagmahay ko Ginoo ang gitagan ko ng kamot. Wala gyud igsoon, wala gyud tao. Kaya gibuhat o binuhat lagi sa Ginoo. O iyang mga gipanghimo maayo lagi. Amen. Muna wala kay kasulti. Amen. Kaya walay tao, nagets ko ninyo. Kaya walay tao nga makaingon Ginoo, anong gibuhatan mo ko nimo kamot. Amen. Walay tao makaingon na igsoon. Kaya tanan lagi gibuhat sa Ginoo. Maayo. Amen. Busa kung unsa man ang nitabos mong kinabuhi igsoon. Duwata lang na igsoon. Kasama sa kong giingon ganiha. O sa bulong yun sa Ginoo, all things work together for good. Amen, my son. Muna my son nga kinahanglan
touch others to the glory of God. O use our hands for His glory. Amen? Not for the glory sa world. Sa word. World. Amen? Word. Noon. Amen? Praise God. So my son, ato ta dira sa Lucas Kapitulo 8, versikulo 42 nato sa 44. Lucas Kapitulo 8, versikulo 42 nato sa 44. So, basahin na itong punong iso. Lucas, Kapitulo 8, versikulo 42 nato sa 44. 42. Tungod kay himalatyon man ang iyang bugtong anak nga babayi nga nagpanuigon og 12. Samtang naglakaw si Jesus, nagtunsisok libot kaniyang mga tao. Dihayo sa kababaye nga 12 nakatuig nga nagantos sa pagsigi og dugo. Amen. Nagasto niya ang tanan niyang katigayunan sa pagpatambal apan wala gid siya maayo. May son, ang pulong din sa Dios, may son, the power of hand, the power of the righteous hand of a Christian. Amen. Kaya itong Ginoong Jesucristo may Pangulo. Anong gitawag ka Kristohan yung son? Tubaga daw anong gitawag ka Kristohan? Kahit tungod, tagasunod ka ni Kristo. Amen. Claim it, son. Kung gani nga, anong gitawag makakristohan? Alam, kahit tungod, taga-sunod mo ako ni Kristo. Amen, my son. I-claim na nimo nga malipayon kay son. Kaya kung i-claim na nimo nga alangan kay si Kristo man ang akong kuhan, Pangulo. Ison, murag alanganin ba na ison? Amen? Nagets ka niyo ison? Kinahanglan nga kung nahimutan na si mo, anong gitawag makakristohan nun? Alangan, tungod sa grasya sa Ginoo. Amen? Nahimo ko niyang tinunan. Amen? Tungod sa dako niyang gahong, iya kong gibago. Amen? Huwag naan na si matubangan karon. Amen? My son. Amen, my son. So my son, balik na diri sa atong gi-isgutan ko. Tungod kay malat yun, man ang iyang buktong anak nga babae nga panuigon og 12. Samtang naglakaw si Jesus, nagbunsisok libot kaniya ang mga tao. Di usa ka babae nga 12 na katuig nga nag-anto sa pagsigig dugo. Nagaston na niya ang tanan niyang katigayunan sa pagpatambal apan wala gid siya maayo. Mga igsoon, kinahanglan din mga igsoon nga ang atong kamot mga igsoon atong ihalad diha sa itong buhi nga Diyos. Amen. Kaya once nga atong ihalad diha sa itong buhi nga Diyos, atong ning gamiton alang siyang kahimayan magsuon. Adunay mga milagro nga moabot. Amen, mga son. Adunay mga milagro igsoon nga moabot. Amen. Kung mamuhat lang yun ay mong kamot o maayong magsuon. Adunay milagro. Literal na itong magsuon. Siyempre, kung magtanong diyog ka, adunay diyog kay tubaon nga saging. Amen. Kung magtanong ka og saging, adunay diyog kay tubaon nga saging, magsuon. Tungod na sa maayong buhat sa mong kamot, magsuon. Ingana po sa magsuon. Nga kung ang atong kamot, atong ihala diya sa atong buhay nga Diyos. Kung ni bunga man na makita man nimo diya sa physical o sa literal, ison, mas labaw na ison. Kung hangtod sa imong kamatayon, imong kamot, imong gituboy nga na sa atong Diyos nga lang doon. Kay ngano, dito sa dapit, ison, labaw pa sa saging, labaw pa sa bunga, ison, kauros-uros. Amen. Kauros-uros ang panalangin dito, mga ison. Mula nga atong kamot, use for the glory of God. Amen.
Uyan mo mga naison, atong gamiton atong kamot, hantod sa atong kamatayon, sa atong buhay nga Dios. Amen. Amen. Atong gamiton atong kamot, alang sa kahimayaan, sa atong buhay nga Dios, hantod sa atong kamatayon. Amen, my son. Amen. Napa mo diya? Amen. Psalms 24 verse 3 and 4. Psalms 24 verse 3 and 4. Amen. Praise God. Maingon rin ang pulang maison, kinsay makatunga sa bungtod sa Ginoo, kinsay makasulod sa iyang balaang templo. Amen. Siya ang maayo binuhatan og putli hunahuna. Siya nga wala magsimbag Dios og dili manumpag bakak. Ison, siya nga maayong binuhatan og putli hunahuna. Siya nga wala magsimbag Dios og dili manumpag bakak. Maison. Amen, maison. Daw sa ato pa maison, kung ikaw gyud maison sama sa akong giingon ka kanya maison. Amen. Nga, kung ato lang ni gamiton for His glory and honor. Amen. Hantod sa mong kamatay ng suon. Usay giingon diri sa pulong suon. Siya nga may binuhatan ng putli hunahuna. Amen o? Siya nga wala magsimbag Dios ug dili manong pagbakak. Amen. Kini jud maison. Kini jud ang mga tao nga nagapamuhat og maayo. Amen. Sabta nato ang pulong maison. Kini nga mga tao nga gisgutan diri. Mao ni ang nagapakita og maayo gyud mga ison. Amen. No kinsay makatunga sa bungtod sa Ginoo. Amen. Kinsay makatunga sa bungtod sa Ginoo. Amen. Katulaw mga righteousness nga mga tao manson. Amen. Muna yung mga kamot ikson. Samtang buhay pa ka. Gamitan na alang siyang kahimayaan ikson. Amen. Kayo ikson nga dili nga ikaw makatungas ka sa langit ug karon sa maabot ikson. Amen. Kaya nasayat nga ang pagbalik sa Ginoo ikson. Hadol na gyud mo ikson. Amen. Na kung gusto ka makatungas na nasa langit ikson, pamuhat o maayong buhat. Amen. Pamuhat o maayong buhat. Amen. Pamuhat o sabikson na walay pagbagulbol. Amen. Pamuhat sa kinasingkasing. Amen. Muna may sono nga ang kamot. Amen. No, may son, nasabtan man atong son, ang simbola sa atong kamot. Amen. Kinahanglan nga itong ining gamiton alang sa kahimayaan sa itong buhay nga Diyos. Amen. Kinahanglan nga itong ining ihalad kini atong kamot. Kaya man siyempre, literal, kung kisa tag-iya, iya yun. Amen. Ayaw kang kuna. Amen. Inulaman na natin mo. Amen. Inulaman na natin mo yung son. Amen. Imo ra lang girintahan kumbaga. Amen. Wala pa kay bayad-bayad. Amen. Di pa gyud paggamit for His glory. Isoon maula ta. Amen. Nabangunya. Amen. Muna may son nga ato gyud nga itugyan atong kamot sa atong Dios nga halangdon. Ikapat may son. 5 beautiful and amazing scenes created by God. 4. Tank o dila. Amen, my son. Kasi dila ka rin. Singgitong amen. Amen. Nasahid ko nga tanan adunay dila. Amen. Kung wakay dila yung son, iko ka istorya. Amen. Nabala sa base yung tabangan no, wani dila. Awag yun niya siya. Wag yun kamang rin. Amen, my son. No? Muna, my son, nag-ingon diya sa Salmo 34, versikulo 8. Hapit at mahuman, my son. Amen. Praise God.
Psalms 34 verse 8. Sulayi ug makita ninyo ang kaayo sa Ginoo, bulahan ang tawo nga mudangop kaniya. Amen, mga igsoon. Kinahanglan igsoon nga kini atong dila, mga igsoon. Dili lang kasi bagulbol igsoon. Amen. Muna kay kwarta, sampit sa Ginoo sa gingon sa punong igsoon. Sulayi ug makita ninyo ang kaayo sa Ginoo. Amen. Sa dede wala kay kwarta igsoon. Sampitang Ginoo sa kinasingkasing. Amen. Ayaw mo sampita nga, Ginoo. Ginoo, magkahaka. Tagaki ko 1 milyon karon dayon. Igsoon. Ayaw dyan ang Ginoo, igsoon. Amen? Amen. Ato siyang, ang Ginoo, mutubag na sa tao nga mapaubsano, dili mapagarbuhon. Labi na sa mga tao nga kinasingkasing nga, nagaduol nga na kaniya, igsoon. Amen? Muna mga igsoon, ang pulong direksyon, sulayi ug makita ninyo ang kaayo sa Ginoo. Bulaan ang tao nga mugamop kaniya. Amen. Daw sa ato pang igsoon, unsa man ang problema igsoon, financial, unsa pa na etc. Problema ni mo igsoon. Dangop nga nasa tong Dios nga halangdon. Kay tula kay dila. Amen. Masay pulo sa imong dila kung di ka kapalo mo hatag og pagdangop diha sa tong buhay nga Dios. Amen. Igsoon, use your tongue to the glory of God. Amen. Kinahanglan ka tong dila musulti og maayo. Amen. Kinahanglan nga tong dila ipagamit nato sa Ginoo. Amen, mga igsoon. Muna mga igsoon nga gihimo day gihimo day sa Ginoo tong dila igsoon aron nga mosampit ang anak kaniya. Magpakitabang ta. That is why igsoon, kung doon na kayo problema, igsoon mong ginabuhi, normal na ni siya. Amen? Normal na ni siya. Kaya gingon sa Ginoo igsoon, diri sa pulong, sulayo makita ninyo ang kaayo sa Ginoo. Daw sa ito pa may igsoon, normal ang problema. Amen? Kaya doon na may pulong ang Ginoo nga giingon, bulahan ang tao nga mudangop kaniya. Sa imong pagdangop igsoon, kung sa imong gamiton, syempre, dila igsoon. Amen? Ang dila gyud ang unang-una igsoon. Mosunod ang utok igsoon. Amen. Amen, mga igsoon. Dili man ikesto na ang kamot. Amen. Walay temple nga mudangog sa Ginoo. Dila ang mudangog gyud sa Ginoo igsoon. Amen. Muna use your tongue to the glory of God. Amen, mga igsoon. So, laro kay tato mga igsoon nga ang pulong sa Dios nagingon gyud sulayi. Usbo na ako mga igsoon, sulayi. Try in English. Amen. Try. Try me. Amen. Di ba, naman yung sulay sa malaki stress, yes. Sulay ako. May son, atong sulayan ang Ginoo. Amen. Kaya kung sulayan ganyan mo ang Ginoo son, mutukad sa dili, kung kinasingkasing ni mo na nga gipangayo o gihambing son, ihatag yun na niya. Amen. Pero dili pasabot nga dalo ang Ginoo. Kung dili niya itugot. Dili ka niya itugot igsoon kay basin mawala ka siyang kamot. Amen? May igsoon, sulayi makita ninyo ang kaayo sa Ginoo. Sulayan natong Ginoo. Amen? Kaya matod pa sa pulong, bulahan ang tao nga mudamot kaniya. Amen? Balik ko na ako pag-usap ng igsoon. Sa diha, anak ka sa kawalan o kabala ka problema pagsulay, etc. Bulahan ang tao nga mudangop kaniya. Muna igsoon, kung doon na ka problema, dili magbagol-gol. Amen. Dool kaniya igsoon, kitagong kaniya, bulahan. Amen, mga igsoon? Mga igsoon, diya usab sa Santiago or James chapter 3 verse 9 to 12. Amen. Kung kang nindila mo igsoon, ato na isgutan mo igsoon, taas dyan kayo na siya mo igsoon, no? Amen. Taas dyan kayo nindila mo igsoon. Sige, sa nakakita na paliho kong basa. Matindo.
Ginoo sa Dios diri nag-ingon sa Santiago 3 versikulo 9. Ato kining gamiton sa pagpasalamat sa atong Ginoo ug Amahan ug sa pagtunglo sa atong isigataw nga gibuhat sama sa dagway sa Dios. Amen, mga ison. Klaro kayo mga ison, no? Kung sa'y buhaton, angay buhaton sa atong dila. Amen? Kung sa'y buhaton sa atong dila, mga ison. James chapter 3, verse 9 to 12. Amen? No, basahan ako pag-usap mga ison. Ato kini gigamit sa pagpasalamat sa atong Ginoo ug Amahan o sa pagtunglo atong isig kitawo nga gibuhat sama sa dagway sa Dios. Amen, my son. Kaysa tasanay. Ato kining gigamit sa pagpasalamat. Kisay tao diri ka pasalamat sa Ginoo. Amen. Pagpasalamat din mo, my son, basig matanggal ang dila pagugma. Amen. Amen, my son. Kinahanglan din, my son, basta na kay dila gibuhat man na sa Ginoo. Sama lagi sa atong tema nga mga maayo nga butang gibuhat nga nasa imo sa Ginoo. No? Kinahanglan nga imo ang gamiton alang sa kaymayaan. Amen. Mga magsono nga ato kining gigamit sa pagpasalamat sa atong Ginoo ug Amahan ug sa pagtunglo sa atong isigataw. Amen. Kini nga word nga pagtunglo igsoon is dili na siya kanang negative nga pagtunglo. Kung dili maigsoon kana bang mudangog ka sa atong Ginoo ug ato siyang iampo. Baliktad ako na siya. Amen. Ay kung negative pa niya siya, baka ko ng Bible. Amen, my son. Kinahanglan doon na mga son nga mahimo kang manampuan, my son. Amen. Nga kung ginadawat kasi mong silingan, iampo na siya. Amen. Kung sa ikingon sa pulang may son, basta magpag-usap. Ato kining gigamit sa pagpasalamat sa atong Ginoo ug Amahan o sa pagtunglo sa atong isigataw ang gibuhat sama sa dagway sa Dios. Igsoon. Muna kung ginadawat kasi mo silingan, kung ginahingnan kang unsa man na siya, oy, igsoon, iampo na siya, igsoon. Kayo sa itumongan nimong dila. Amen. Amen. Sama pa sa unang versikulo, bulahan ang mudangog nga na kaniya. Muna igsoon, kung ikaw ganit son, makasinati ka mga paglutos, mga kabalaka, mga problema, iyampo lang nasa yaha. Litok, igsoon, litok. Amen. Amen. Alam pagpalabi og litok o kanang dili maayong buhat. Amen. Kinahanglan nga, kayang dila gibuhat lagi sa Ginoo. Kinahanglan nga, ato kining itugyan kaniya. Amen. Ato kining itugyan kaniya for His glory and honor, mga igsoon. Amen. Muna mga igsoon na, ang pulong sa Dios, diri sa Diyos na mga igsoon. Ang mga pagpasalamat o pagtulong mula sa maurang baba, mga igsoon, dili kini ang matabo, dili mahimong magikan sa lamang katubon at tabang ang palat nga tubig. Ang kahoy ng igera dili makabungaw ulibo, o ang paras makabungaw igos, o ang dagat makahatag og tab-ang nga tubig. Berita mga igsoon, kinahanglan juday mga igsoon ng mga istorya ta. Tubungan tag maayo alang sa kaymayan sa Ginoo. Amen. Kay nga naman mga igsoon, diya sa itong pagpamuhat mga igsoon. Nang ingon dili mahimo nga magikan sa usa lamang katubod ang tab-ang ug ang parat nga tubig. So mga igsoon, kinahanglan juday atong dila mahimo nga maayo gid mga igsoon sa atong buhi nga Dios. Amen. Usab na sa atong makaigsuonan mga igsoon. Amen. Kinahanglan nga atong dila maayo ang ilitok mga igsoon. Iwas gani nga maayo ang ilitok nga na nimong igsoon bisan pa naka sa kawalan ng igsoon. Ang imong igsoon na nagbangutan o nabala ka igsoon, mablesses imong kinabuhi. Amen. Siya ang panalangin sa imong kinabuhi. Amen. Once nga imong dila, mingon siya nga, Brad, wala lagi kay bugas. I praise God. Limang kana. Brad, wala lagi kay kuhan, Brad. Wala kay kwarta lagi, Brad. Simbalan ka. Alangan kay nalipay mangkot tungod sa Ginoo. Si dat mga igsoon tungod sa imong dila, nakapanalangin ka sa tao.
Amen. Nakahatag ka o panalangin nga sa tao. Amen. Nakato ng mga pulong mga ison. Mahimutong tumuran sa kinabuhi. Mahimutong iyang sumbanan. Amen. O mahimo usab siya nga tinunan sa atong Dios. Amen mga ison. Muna ang mga ison, ang pulong diri mga ison. Nga kinahanglan yun atong dila, atong palihukon. Amen. Palihukon nato sa mga maayo nga sulti mga ison. Amen. Always talk positive. Amen. Mga ison, talk positive. Amen. Muna mga ison, ang pulong sa Dios. Amen. Naulong sa dila mga ison. Amen. Kini po atong dila ison. Sa kinabuhi na ito ison, duha lang yun na, positive o negative. Amen. Muna mga ison ako. Kung dila, puro silang may ayo, negative, siyempre, ang bunga na, wala yun. Pero kung positive,